Taon sa debosyon. Iampo mo kami. Punta ang Diyos nun. Iampo mo kami. Uri ni David. Iampo mo kami. Uri nga gari. Iampo mo kami. Walay nga bulawan. Iampo mo kami. Anta sa kasabutan. Iampo mo kami. Ganahan sa langit. Iampo mo kami. Bituan sa kabuntagon. Iampo mo kami. Ayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala. Iampo mo kami. Maglilipay sa nga magkusuko. Iampo mo kami. Labang sa mga kristuhano. Iampo mo kami. Reyna sa mga langit. Iampo mo kami. Reyna sa patriarka. Iampo mo kami. Reyna sa mga manalagna. Iampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Iampo mo kami. Reyna sa mga martires. Iampo mo kami. Reyna sa mga berhe. Iampo mo kami. Reyna sa tanang mga santo. Iampo mo kami. Reyna di panapon sa walang nasalat na panumundo. Iampo mo kami. Reyna ang pasaka sa langit. Iampo mo Reyna kami. sa santos uyamot na Iampo rosaryo. mo kami. Reyna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kundero sa Diyos na gawagtan sa mga sala sa kalibutan at tingin kami Ginoo. Kundero sa Diyos na gawagtan sa mga sala sa kalibutan at Talinugin kami, Ginoo. Kundero sa Diyos na gawagtan sa mga sala sa kalibutan kaluyan kami. Mag-angko kita, nangamuyo kami Ginoo, kay bubuni mo unta ang imong mga grasya, ngari sa among mga kalat, aron kami nga sa pagkaybalo sa amin, nasayon sa pagkatao ni Kristo imong anak, madala pinaagi kayang pasyon o cross, ngadto sa himayaon sa pagkabanhaw, pinaagi sa among Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngalan ng Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. May bundag sa kanan, atong iapil sa atong pamamuyo ang mga masunod na intensyon. Pamisa sa palag ni na Mariti, Librada, Genovego, Juanito, Sofia, Macaria, Agustin, Perfecto, Faz, and Jefferson o sa tanang mga kalag sa purgatorio na nagpamisa, Vivencia Maban and Mateo Maban. Mass offered for the graces received and answered prayer through the intercession of God the Father, Son, God the Son, God the Holy Spirit, and Mama Mary.
offered by Ronnie Sarno. Misa pasalamat kung Mama Mary, Senior Santo Niño, Holy Spirit, ug sa tanang gasa nga among nadawat, ilabi na sa maayong panglawas, permanenteng trabaho sa akong bana ug sa akong mga igsuon. Ilakip sad nako pasalamat ang kahapsay o kahusay sa among pagpuyo. Ang pamisa alang sa palag ni Lourdes Sotronio Sarko Totoy Maria Angelo Ebony Mary Jane Mary Ann Martina Anagido ug sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay naghanumdum kanila. Ang nagpamisa Cherry and Juliet Cañete. Pamisa sa mga kalag ni Alan Jessa Luna Cecilia Alberto Pablo Isabelo Seriaca Laurencia Maxima Marcel Arsenio Martina Yurico Juvencio o sa tanang mga kalag. Pamisa pasalamat sa matag-ad adlaw na tawhan ni Chessa Nolado. Dagang salamat sa grasya na imong gihatag ug sa maayong panglawas kanunay sa among pamilya. Ang nagpamisa gikan kay Jenny Mauro. Pamisa sa kalag nila Edgar Proceso Editacion Luisa Felipe Antonio ug Danny Boy ug sa tanang kalag gikan sa Mauro ug Nodalo family. Misa para sa makalag Nanday Erickson Emerald Anastasia Manuel Maricar Juana Pastora Hilton Melchor Lucia Anapamisa Emmy Incel Ragos and family. Misa para sa palag ng Gaudencio Romeo Alfredo Seferino Cesar Rodita Jose Violeta Haidinisa ug sa tanang mga palag sa purgatorio nga walay naghandom ang nagpamisa Emmy Incel. Misa para sa mga kalag nina Fred Tyler Urbanito Anastasio Chudolfo Marilo Berto Concepcion Belen ug sa tanang mga kalag nga walay nakahanungdon ang nagpamisa Christina Ferrer. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawa sa matag adlaw o misa sa mga kalag na Candelaria Alejandro Dolores, Jose Senior Davita, Jose Junior, Erlinda Era Ludivina Perla Novelito, Jose Candida Narciso Mama Anding Osyong Edward Pablo Hero Rosmero Nida ug sa tanang mga kalag ang nagpamisa Kabatuan Cabeso Anyabesa family. Pamisa sa kalag nina Filomena
Eleuterio Rosmero, Baby Aliana. Mamisa pasalamat kang Mama Mary o ni Senior Santo Niño o sa tanang grasya na dawat o sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Naghalag Bahinting Family. Pamisa sa kalag ni na Jovenita Rosalino Vicenta Crescencia Julia o Carlo o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa sa mga kalag ni na Catalina Mateo Isabel Tomas Luisa Iluminada Felipe Marciana Rosito Berhelio Macario o sa tanang kalag sa purgatorio. For the complete healing of Gregorio Lunzaga, offered by Magdalena Mendoza. For the eternal repose of the soul of Francisca Lucero, offered by Filomena Lucero and family. And Thanksgiving Mass offered by Chief Justice Hilario Davide Jr. and family. A Thanksgiving Mass for all the blessings that we receive, offered by Ramon and Celsa Magnate and family. For the eternal repose of the souls of Eugenia, Valentin, Eugenia, Bulasito, Simon, Zosimo, Indalacio, Benedicta, Pablita, Nicanor, Celestino, Porferio, Cesario, Elefania, Eladio, Pedro, Pansita, Blas, Juanita, Cornelio, Zosima, Belen, Josephine, Rosita, Dominga, Vicente, Isidora, and Salome. Offered by Ramon and Celsa Magnate and family. Pamisa sa kalag ni Mayla ug Catalino ug tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa Marshal de Lima. Pamisa sa kalag ni Chudolo ug Crescencia. Ang nagpamisa Rebecca de Lima. Pamisa pasalamat sa mga grasyang naggihatag ug sa maayong panglawas ug sa proteksyon. Ang pamisa Richie Kagampang. Pamisa sa kalag ni Susan, Marciana, Johen, George, Junjun, Alvin, Kenjiana, Roy, Rogelio, the third, Isabel, ang nagpamisa Richie Araneta Kagampang. Pamisa sa kalag ni Ryan, Michael, Raquel, Juni, ug Dexter. Ang nagpamisa Bleven Araneta. Pamisa sa kalag ni Arlene, Sheila Marie, Aldrin, Warren Benedicto, LV. Ang nagpamisa Rachel Bas Fernandez. Misa pasalamat sa maayong lawas, offered by Fernandez family. Misa pasalamat sa maayong panglawas ni Analisa Abanyesa o sa iyang pamilya. Misa pasalamat sa tanang mga grasya na dawat matag-adlaw. Misa para sa mga kalag ni Nopelito Dolores, Livinia Jose Rosmero Jose Jr., Davita, Perla, Erlinda, Era, Juanso, Dargo, Awing, D.Y. Candelaria, Candida, Feliciano, Michael, Freddy, o Three Angels in Heaven, Gary, Oliver, Virginia, Chudolo, Ninita, Mary, Marco, Este, Dungruy,
Helen Ponching Abid, David Siling, Garito Julie Iluminado, Rosario Remedios Damaso, Julia Ogbilina, ug sa tanang kalag, ang nagpamisa, Caballero Abanyesa family. Pamisa sa kalag nila ni Pancho Olimpio Solidar Romero Jesus Ranulfo Jerry Ann Fausta Era Erlinda Julia Juancho Dolores Jose Senior Davita Livinia Novelito Perla Jose Junior Rosmero and Clarence. Ang nagpamisa Epoy Abanyesa and family. Misa pasalamat nila ni Mama Mary ug Our Lady of Lourdes, Virgen sa Regla, Virgen sa Lindugon, ug Papa Jesus ug Santo Niño para sa kanunayang proteksyon, maayong panglawas ug sa tanang grasya. Ang nagpamisa Jennifer and Lita Abanyesa and family. Misa sa kalag ni Jubilito Josefa Pampila, Monico Narciso, Rofa Gonzalo Gonzalo Consolacion ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa Rufino Bangura. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and good health that we receive. Offered by Lisondra family. Pamisa para sa kalag ni Noel Marlene Maril Shane o Glorita. Ang nagpamisa Sondra family. Pamisa alang sa mga kalag ni Cecilio Jose Jovita Romulo Crescenciano Andres Herminio Eufemio Rovelin Inocencio o Placida ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpamisa Itang family. Misa pasalamat sa mga grasya na dawat ng maayong panglawas sa tibuok banay. Paghalad sa mga kalag ni Pedro Enes Catalino Rosario Norma Cecilia Simon Andres Gregoria Iluminada Ita o Jesus o sa tanang mga kalag na walay naghanungdong o nakalimtan na ang naghalan Badjon and Rosario Selon. Misa pasalamat sa mga grasya mga dawat o kapisgay sa lawas sa tibuok pamilya. O pamisa sa mga kalag ni Dionisio Gabriel, Elvis Angelo Juan, Pesha Glenn Maricar Eugenia Pantaleon o Carlos o sa tanang kalag sa purgatorio nga nagpamisa Reyes family. Pamisa sa kalag nila ni Beatrice, Vigino, Elsa, Edgar, Felix,
Alfreda Gregorio Loncio, Filipa Amparo Bertoldo Sr., Cristita Maximo Caridad Panchita Juliana, ug sa tanang mga kalag nga walay nakanundong kanila. Sa dugang na ng pamisa, misa para sa mga kalag ni Lucia Florencio Narcisa Mateo Manuela Seriaco Felisa Paulina Ariel Gerarda Kurt Arfi ug Agustin anang pamisa Pablo Celior. Pamisa sa kalangan kay Felipe Alfred Filomeno Felicissima Dolores Guillermo Barbara Rogelio Imiteria Rosario Eusebio Blas Georgina Crispin Luisa Nero Martina Paulo Inoveva Bonifacio Narcisa Federico o Florencia Felipe Norberta Dominicano Kami Maria Bes Roman Candelaria Maria Antonia Anita Perpetua Tiang Gaudencio Antonio Arnold Ananias Elvera Francisco Rebecca Filomena ug Pedro. Para sa kalangan kay Fe Navilla Ruben Natividad Manuel Senior Rodrigo Remedios Tiburcio Delia Ignacia Jose Paula Sinon Pia Godofredo Federico Dominador Senior Ronnie Nelia Wilfredo Leticia o Bernardo.
So unya po may next set pa po sila pagkatapos ng misa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, ang bugnas sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Ang tema na ato karon, Mary, Mother of the Savior. Ug ang atong reflection mag-focus on thanksgiving. Advent is a time of thanksgiving. Mga igsoon, karon kita may andam sa pagsaulog ni Santos nga Misa, mga ikatasayo sa itong mga sala, sa itong makagagawang maluloy yung amahan, ang kita maandam, ang ating kasing-kasing sa pagtawag kan Jesus. Israel
sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayon sa itong mga sala ug darong ginaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong among Diyos, imong gihatag sa tawhanong kaliwat ang dunhay kaluwasan pinagi sa paliginan sa bulaang Birhen Maria. Itugot nga kanunay namong masinati ang sa among kinabuhi, ang panabang sa iyang pangalinga, kay pinagi kaniya na dawat namo ang tuguran sa kinabuhi, ang imong anak si Jesucristo ang among Ginoo, nga buhig karayuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya, sa diha nagkasukad na si David sa iyang pagkahari. Wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway,
nga naglibot kaniya, giingnan niya sinatan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Cedro. Apan anaa sa ibutang ang sudanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. O mingon sinatan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, bisultihan sinatan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kakuyan? Busa karon sultihi ang akong sunugoon nga si David. Kini ang ingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamabalantay sa karner, aron maghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang kapit nga imong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway, o himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan ko na ang akong katawhan, ang mga Israelita, o pagpuyon ko sila dito aron makabaton sila ilang kagalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga tao mapintas, ingon kanyato. Sugad sa panahon nga nagtudlo ako mga maghuhukom alang sa akong katawhan. Ug dili na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang pa ni Ana, ako nag-ingon nga hatagan ka ikaw mga kaliwan. O kinikamatay mo, ilubong ka tupad sa imong katigulangan. O himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, o likunon ko ang iyang ginharian. Ako maiyahang amahan, o siya maakong anak. Kung makasala siya, kasiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. O paluntaron ko ang imong banay, o gingharian hangtod sa hangtod. Ang tulos sa Ginoo. Sa
nato ang iyang amahan nga si Zacarias ug nanagna. Daygo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Mingon siya nga mupakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan na si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Ug mitugod kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya. Sa tibuok natong kinabuhi, ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halanggon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluyon ug maluho. Siya maoy mupadan-ag kanato sa banagbanag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamakayon. Pag-aga sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag na itong kanan. Ikasiyam na yun. No? Kinsa ninyong lipay kayo, yes, nakakumpleto ko. Yeah! No? Kanindog. No? Labi kayo feeling. No? Naguman ang nobinaryo. Tanawa ko na inyong kapag kitaan ba? Kita mo? Tanawa inyong kapag na inyong pinaskuhan ng puti. Pasko na good, no? Umuman na good kayo sa atong nobinaryo. No? Okay. Wise kayo, limingon ang inyong kapag. Tudlogon na dito. Pili, anya ka dito. No? Okay. Malipayon kayo kita. No? Pero di na ito kalimutan. Ning panahon sa Advento, mahinumdum pa mo, no? Karoon man yung last day sa Advent. Kay karoon gabi ganit, mag-celebrate na tayo sa Pasko. Ato lang balikan, no? Ningon na ito upat kasimana, no? Nagpanaw ka, spiritual na pagpanaw, at igutangan og meaning ang Advent. Advent, time for to be awake and to be alert, a time to discover and to detach. Akong paminaw, daghan na kay tag-detach. Sukad nga ni panaw taning Advento. Daghan na sa kitang na-discover. Advent is a time to verify and to make a vow. Daghan ka nato dinhi ang naghimo nagvow. Gani, na mga kabatanunan na ni-share na ko, Father, nakaamgo na ko, muundang na ko, i-detach na na ko galingon, mag-vow na ko, na di na ko mamalikas. Sus, kanindog, no? Kung mauunta na hinihinay, nga mo kailap ng mga kasing-kasing na limpyo, no? Biyaan na ang mga dautan, labi na dautang tulong. Di nagtatama kadugog sa mga panimalay na apa ng mga mamalikas. Kanindot kung mahitabo. Anak. Unya, Advent is a time to get excited and to encounter the Lord. Kay mo everyday excited kay ko, no? Dagan kay milagro nga gibuhat ang Ginoo, no? Dagan kay siya gipangbuhat. Unya akong enumerate ninyo. May mga sorpresa siya kanato, no? Excited ka. Kinsan yung excited nga naay madawat kang Pasko ay magkagool kay naihatag ang Ginoo, no? Ang
Advent is a time to be nourished. Sinautunta ang tanang mga pamalandong nato, ang atong pagsimba, nag-nourish atong spiritual life. Ang panahon sa Advento, panahon sa pagbago, newness. Tanawa ang matukantar, bago. Unya, gabi bago na sad ang atong keyboard. Kaya na may sponsor. No? Unya na lang patrilings ako. No? Okay. Ang atong mga sakristan, tanawa. Di lang sila bagong tupi. No? Bagong naong. Okay? Bago na nilang mga sutana. Daghan bago. Pero natukalimtan na napay letter T. Advent is a time of transformation and a time of thanksgiving. Pagpasalamat ta. No, pasalamat ta nga nabuhi pa ta, pasalamat ta gilayo ta sa mga katalagman, pasalamat ta nga gitagaan ta ni chance nga mag-misa diaryo. Kaya mo sa ubang lugar, daghan kaayo gusto manimba, pero narito sila sa tubangan sa TV. At least kita, niya, makadawat akong Jesus, physically, sacramentally, kadangkan na maayong ipasalamat sa Ginoo. Okay? Ito na mo? Wala pa? Sige. Naku, istorya ninyo. Kaya mo kung ganahan mo istorya, no? Ganahan mo? Who's garagin? Okay. So, na-teacher. Nalan, Nori, matingali, teacher Nori. Dugay na niya siya, no? Nag-aargaw. Yeah, pero nagtudlo siya dari sa syudad. So kada buntag yung taon, alas 4, mag-atang na siya bus, ang sana series bus sa inana. Karon kay diri man sa taluod, ang iyang ipuy-an, nagikan sa lungsod sa Argao, nagod sa taluod, puno na yun. So kalaghanan, tindog ragid na si Mang Nori, Teacher Nori. Kada buntag mo yung buhaton, magtindog, maggunit, diha sa kuan, sa bus. Pero, usa ka adlaw, kung sana sa English, one day, ayun, 2 days. Usa ka adlaw na po ito. Usa ka adlaw, isakay siya sa taluod, okay, wala mong taluod, no? Natinga siya kay naamay, isa ka batanon, pareho aning edad, no? Si Francis. Okay? O, nitindog si Francis ang ningon, ma'am, ikaw lingkod dari sa akong bilingkuran, ma'am. Ingon din si Nusod na tinawag si ma'am, wow. Moto nilingkod si ma'am. Pero sa dakong katingalaman na hitabo, paglingkod ni ma'am, nakuyapan man si ma'am. So, natinga si Francis, ma'am, ipalingkod manunta niya si ma'am, nakuyapan man. Ano to, may gani kay nainagda o white flower ang kanina, no? Simot-simoton. Ipasimbot ka ma'am o pila ka minuto, ibalik ang iyang panimuot. Ipangutan na siya ni Francis. Ma'am, ano kung taon ka ma'am? Ipalingkod man ganit ikaw, niya naman ang kang panimuot. Ingon din si ma'am kay o ka dong. Kasi galingan sa imong mga ginikanan, pagkabuutan sa imong mga ginikanan, nag-training mo, no? Ini-offer ka sa iyong lingkuranan. Ingon dayon si ma'am, kay Boka, nandikuyapan ko, kay pila na ko kaadlaw, pila na katuig, na sige kong tindog. Padulong ko sa biyahe na ko sa syudad. Karon for the first time, nakatagbo ko bata, na pareho yung kabuutan, na ni-offer sa iyahang lingkuranan. Mauna ang kikuyapan ko, kay first time ni nabo, na nakatagbo ko sa kabatang buutan na ni-offer sa iyong lingkuranan. Ano ito? Padayon ng biyahe na abot sa Cebu nga. Kunya, ikaw dito na si Ma'am Francis. Daghan kayong salamat ha sa inyong pagpalingkod na ako. Pag ingon ni Ma'am, daghang salamat. Si Francis naman po yung kuyapan. May nalanggani kay Juan yung mahurot ni Ma'am o simhot ang white flower na pinahabilin. Muna to, ipasimhot kang Francis na nakuyapan. Pagtiyot-tiyot, ibalik panimuot, o namutanan sa si Ma'am nga, nabutang ka Francis, nga, nagpasalamat rin punta ko nimo, ano nakuyapan ka man? Ingon si Francis, Ma'am, masayod ka ma'am. Karon ako, grade 12 na. Sukod pa ba pag grade 6 na ko ma'am? O palingkod ko
sa mga taong nagtindog dahil sa sakyanan. Pero for the first time sa ma'am, na naisulti ka na po, salamat. Thank you. Maunang nakuyapan ko. Pangtawa sa iyo. No? Kaya mo, natural na nato, no? Nagita ko, salamat. Enjoy na ta, enjoy. Pero pagka nindot kung kita unta, antigo nga mo pasalamat. Kamu mga ginikanan, kumuhatag mo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, regalo, kunway pasalamat, kung sa man inyong bation. Sakit. Pero pagka nindot ko, nakikihatag sa hindi lang, lola, mama, papa, thank you, ma'am. Kita gini mga kinasingkasin niyang pasalamat. Kinarabado sa kita, inigawat, no? Enjoy na tayo, pero ikalimutan na ang naghatag. O mensahe ka nato karon. Pagpasalamat. God loves a grateful heart, a thankful heart always. Kaya duha ka paagi nga akong i-highlight sa pagpasalamat. Una, express nato, no? Express your gratitude, your thank you to the Lord, to God, to your parents, to everybody who has done good things to you. Express. Ayaw, ate ba, ikaw na si mama pa dahil? Ayaw na. Ihatag, ipakita na ikaw yun, no? Pinag-isip mo mga pulong na grateful ka. Ang ikaduha, ang pagpasalamat, pinagi sa buhay. Kung saan man, na ang tanang gasang imong madawat, ang pingi. Ayaw, na galing na, pasagdan na mo, hangtod maguwa, hangtod mawala, hangtod ulay bilis imong kinabuhi. Kaya mo ganin ang pingan, pasabot anak nagbilidhon o ikaw malipayon ng pasalamaton na nidawat ni Ana. And last na paagi is sunang ang gibuhat sa tao na naghatag kanimo na ikaw mapasalamaton. Hinuno ko sa among usas sa mga scholars. Gikan siya sa pobre kay kinapuna pamilya, karon engineer na sa Singapore. Sige dito siningon sa kanamo, Father, pag-graduate na niya, Father, salamat kayo. Wala pa mo, digyo ko, mahimong makatapag kahuman sa akong pag-eskwela. Tungod ninyo, yung giingnan. And the best gratitude is to help other people who are in need. Katong mga tao nga wala sa, katong mga tao karon na nanginhanglan sa imong tabang. Kaya ka mo na yung gibuhat karon. Sige po siya, no? I-share sa iyang part, sa iyang sweldo nga ako kayo, iyang pa-eskwilahon po ang mga pobre sa iyang lugar. Pagkanindot, no? Kung inana atong buhaton. So let us be grateful, let us be thankful, first and foremost sa Ginoo sa tanang blessings. And let us also be grateful and thankful sa tanang mga taong gihatag sa Ginoo kanato, atong mga ginikanan, atong mga anak, atong mga kainiguhan. Kung kami dire, ako ay pasalamat na naako mo. Ikuyog ka na mo nining atong misyon din sa kalibutan. Hinaot na di mo kuyapan sa among pasalamat. Amen. Palihog man. Dadon nato ang tanan natong mga panginahanglan ngadto kang Kristo. Ang aron iyang kitang luwason ug makalagad kita niya diha sa kaayo ug kasantos ug moingon kita Ginoo dali ug ayaw paklangan. Nga sa iyang pagpamalandong sa pag-ani ni Kristo, ang tibuok simbahan maluwas gikan sa tanang problema ug mag-alagad kaniya diha sa kaayo ug kasantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga niining panahon sa Pasko, sa pagkatao sa Ginoo, ang tanang pangulo sa atong katilingban magluwas sa ilang katawan aron pagdawat kang Kristo ug pag-alagad kaniya. Mag-angkong kita sa Ginoo.
nga ang tanang nagbuod madala ngadto sa kagawasan sa Espiritu Santo nga nagagikan kang Kristo. Mag-angko kita sa Ginoo. Nga ang atong katalingban maangko nato ug linaing gasa ni Kristo niining tuiga ang pagpangalaga diha sa kaayo ug sa kasantos. Mag-angko kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangayo sa atong mga pag-angko ang Ginoo maghatag unta kanila sa hingpit nga kalinaw ug sa tanang mga gasa nga ilang ikinahanglan karong panahon. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, among maluluyon o mahimugmaong amahan, inubanan sa kasiguruhan o pagsalig na iya ni Kristo, amo karundaton nga nakanimo ang tanan ng mga panginahanglan. Tungod sa imong dakong gugma, ipadala pag-usab ngan ikanamo si Jesus, imong anak, ug among Ginoo, itugot nga dawaton namo siya diha sa tumang pakigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. O Ginoo, nawata ang among mga gasta o mga pagampo, ug una sa ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa Espiritu Santo, aron mas musunod kami sa sumbanan sa mahal na Birhen Maria, sa pagpangita kanimo sa tanang butang, ug sa malipayong pagtuman sa imong pagbuot, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managan ninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing
Magpasalamat kanimo Amahan, makagagawon sa tanan ug kanunay buhi nga Dios, kabinan balaang panahon nga nagsingabot sa pagkatao sa manunubos. Sa pagpanganak ni Maria, gikan sa tinagong sanktuaryo sa iyang ulay nga sabakan, ipadayag mo ang kahayag sa tanang mga nasod, ang timailhan sa tuburan sa kaluwasan, ang imong anak si Jesucristo. Sama sa pagbanagbanag sa kaadlawon, ang banas sa simbahan isidla kanamo, ang gingharian sa kahayag nga way pagkapalong. Sa among kalipay nag-awit kami sa imong himaya uban sa mga panon sa mga anghel. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kanis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay gula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagko. Si Kristo ay unitahin, sarili ay inihain, nilang pagkain inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan pang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan ng mga tubang ug bualagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinublubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma,
uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among ipahinungdanin sa Santos nga misa. Malaumon kung mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angiyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, uban ka San Jose, kang San Luis Maria sa Montfort, ang Blessed Mary Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila ang ikaw kadaygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, ang tut sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong pinanggaon ng amahan, pinami sa pag-ampo itulo ka nato sa ating mga Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming lumason sa tanang dautan ug tanang katalagman. Katagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ka sa iyong mga apostoles. Ang kalinaw, ibigin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawag Ginoo ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong mga kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kaayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta natong panalingin sa unay, panadait manamon. Naigsoon mo kini si Jesus, ang anak sa Diyos sa balat ni Maria. Siya ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, ulang kitang itawagan makaambit sa iyang bangkit. Acts of Spiritual Communion. Ako, Jesus, kadatuo ako na ikaw, anaa, sa labing balaang sakramento. Higugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nanandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalat. Sanglit-bilit ko man ikaw, madawat niya sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw, sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulat kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Kami na imong gialimahan sa lawas ug dugo sa imong pulong, nga nahimong tao, nangamuyo kanimo Ginoong Dios, nga ang sagradong misteryo sa nga among gisalmutan, nining among pagpasidungog sa bularang Birhen Maria, kanunay untang magdala ka namo sa pag-ambit sa pagka-Diyos sa iyang anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Orasyo and Therapy, mahitungod sa hulga sa COVID-19. Diyos, among amahan, misampit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalingdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19 virus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalikyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao na gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdahi ang mga unahon sa mga doktor nga nag-alimang sa mga masakitong. Subay sa ilang katapos ug dinimugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan ta sila sa inyong Diyos na ulanggan. Nangaliyong puusap kami kanila nga nag-iagong sa maong epidemya, mahatag at pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka na mo ang grasya nga magkaiusa kami sa pagbuhat, alam sa kaayuhan, sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari, ubal kanimo, diha sa kaliusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Luis, San Pedro Calonso, San Luis Maria Samonto, Beata Maria Luisa Jesus, Rambo. Pwede malingkod ko sa mga sa ating tema kanina, no? Thanksgiving. So, gamay din kayo para magpasalamat, no? Naghang grasya na nadawat nato, pinagi sa mga manghihatagol kay mga tao. Gusto lang akong i-mention, no? In special way, ang tanang donors para manahimo ang atong Alberta Blue. Una, si Alma Pahati, si Bong Mila Kiambao, Ramon Inday Laroris, Babes Iway and family, Elizabeth San Roque and family, Dr. Cathy Katubay, Antonio and Grace Esano, care of Linda Umeres, Daughters of Wisdom, the Mercurian Group and AMQUA, Association Merit of Queen of All Hearts, sila Mr. and Mrs. Marieta Limong Casil, Mr. and Mrs. Annabel Lucero, Mr. and Mrs. Ofelia Porras, Miss Felicitas Sapanta, Edna Tiugalbo, Violeta Abangan, Nestor Lagnason, Annabel Lagnason, Leonicio Lim, Alita D, Flor Coro, Magdalena Mendoza, Mr. and Mrs. Mila Merazul, Mr. and Mrs. Telma Salvador, Miss Leonila Flor Alesna,
Mr. and Mrs. Hasmin Bigayoma, Mr. and Mrs. Lucy Maambong, Joyce Kapayan, Mr. and Mrs. Alicia Mendoza, Mr. and Mrs. Melinda Haponita, Mr. and Mrs. Marlene Hermosilia, Titi Jayers, Batch 15, Ray Kanaya, Rose Gapayan, Leonor Caminade, and Virgin Portage. O kang amado and Estelita Oriel, Taki Romel Taki Davide Salas and family, Irene Magbanwa, Encarnas Laura, Irma Gutierrez Macalinaw, Judith Almacen and family, Dr. Glorita Pontillas, Carolina Agustin, o Filomena Lucero and family. Sila si Mama ay naghatag sa kawayan na nasa libo. And then special thanks kang engineer June Silion or architect Norman Silion. Ako nagmuhatag niyo title, ha? Engineer o architect. Daghang kayong salamat kay si Kuya June mo in town tibok adlaw, tibok simana, hangtod mahuman pinadiri iyang tanang gamit pinadiri para matuman kini ug tanawan pulido kayo pagkatrabaho. Special thanks to Ramon and Celsa Magnate for the beautiful Christmas lanterns. Pikas. Special thanks to Janet Nora and Alma Pahati for the new sutana and investments of our altar servers. Special thanks to Chief Justice Hilario Davide and family. Kinga naman kahapon ang iyang anak na si Taki na message na ko o ingon, Father, si Daddy na o si Mami ang mo sponsor para sa electronic keyboard para sa atong choir. Pasalamatan so si Chief Justice Hilario Davide and family. So ang tanang mga na inyong ipanghatag para nila gamiton gihapon para mag-improve pa o para sa mga pahinanglan sa atong choir. Special thanks also to Doc Rigel Khan from Las Vegas, USA for the very beautiful statue of Our Lady of Fatima. So ito nang gibutang diha. Indot no? Ngayon kayo siya diha. No? Kanya puhon mo abot ng yung crown ang kumpleto na and maybe ito ng pabuhatan ng glass kay mahalon mo kayo ang corona o ang mahal ng Pilipinas. No? Kanya, special thanks to Jefferson Tangeres para sa itong sound system. Tanawan ko na Ginoo, luwi kayo pa, pero nanata. Usok kayo, abot na tangla yung usok. And special thanks to Romel and Eden Ciaro sa daghang kayong blessings. Kami diri, nanunod sa mga silingan, kami nakasinati sa kapangihatagon ninyong tanan. Kung kaninyong tanan, no, kay ang atong project, kini 75,000, no? Hindi tanan. Kunya, tanan ninyong gi-offer sa i-appeal din sa donation pero makaabot sa gasto na today. Salamat kay tanan ug sa inyong gikahatag sa collection na adire i-appeal nato. So appeal gihapon mo sa atong project din sa altar. Daghan kay salamat. Kunyang gabi alas 8 mo na atong midnight mass. It will be a special mass. Makita ninyo at mga sakristan will be serving kaya mag-incense ta kaya ito kung i-dedicate kin atong altar in a special way with the Blessed Mother. So, alas 8 magsugod ta kanya ugma sa buntag alas 8:30 nakapag-isa diri hindi ka human ipanghatag na nato ang mga gifts no nangayon na yung mga lista sa mga beneficiaries ugma para manhi aron makuha ang ilang Christmas gift gikan sa inyong kapangginatago sa inyong mga kasing-kasing. Salamat kayo o kayo taon ko Kuya P. Sa akong pasalamat. Okay? Kalibog na ninyo. Ang ginumana kaninyo manalangin kaninyong mga gagahong nga Diyos, ang amahan, anak, ug
Espiritu Santo. Nala ng Santos na Misa, doon ang kalinaw ug gugma ni Kristo.